Nga kaganina mura kong nakulbaan, live man di ay ning novena mass. Og I was told nga ikaupat na karon nga misa novena, isip pagpangandam sa kapistahan no ni sa patron, nining maong katilingban, nining maong simbahan nga mao si San Isidro Labrador. Mga igsoon, atulos sa nining nga ikaupat nga novena mass, gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni San Felipe o Santiago mga apostol. O sa atong nga ebanghelyo karon, si San Felipe nangutana, og nakiistorya kang Jesus og miingon siya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Let us see the Father and we will be satisfied. Nabati, nasabtan ni Felipe mga igsuon nga kung anaa masinati mailhan nato ang Dios sa atong kinabuhi, enough na kana, anaa na kanato ang tanan nga atong gikinahanglan. That would be enough for us kung diha sa atong kinabuhi na sinati, nakita, nailhan nato ang Ginoo. Kana tungod kay ang Dios lamang sa akong pamalandong mga igsuon ang makahatag nato kabusog diha sa atong kinabuhi. Ang Dios lamang ang makahatag og katagbawan diha sa atong kinabuhi. Sa giingon ni San Agustin, our life is restless until it rests in God. Iraw usa sa mga mensahe nga ako ang napamalandungan pag-ayo sa amo ang retreat nga dako kayo nga pasalamat sa Dios tungod sa maong message, simple kay nga message, common nga message gani nadungog na dinako sa una pa. Ug ang mensahe nagingon, happiness is not to be sought for its own sake, for it is a consequence of living a life with meaning. Una pa malandungan ako sa akong kinabuhi, bago lang ko nag-celebrate sa akong birthday, 40. Pinaingon ba yan nila nga life begins at 40. Kung napamalandungan sa akong kinabuhi nga, pero may magugagukod sa kalipay. Mura gagukod ko ba? I seek happiness for its own sake. Nangita ko permi. Kanatungod kay nagtuo ko, nga diha sa akong pagpangita, masatisfy ko. O siguro maupod ni ang dagan, siguro diha sa atong kinabuhi. Nagtuo ta, nga diha sa itong pagpangita niini, matagbaw ta, mabusog ta, malipay ta. Pero dili di ay. It is a consequence of living a life with meaning. Ug sa unsang paagi, nga mamahimong makahuluganon ang atong kinabuhi. Makahuluganon kini kung ana ang Dios diha sa atong kinabuhi, kung ang Ginoo sentro diha sa atong kinabuhi. Murag dili man ni malalis. A life without Jesus is meaningless. Og tungod kay meaningless, walay direction, walay padulngan
nga kinabuhi. Ug tungod kay walay direksyon o padulngan, meaningless, walay kalipay. Ug ang Dios ana-anas kinabuhi nato, mo automatic mo follow man nga mapuy-an nato no ang iyang gitudlo, ug mapuy-an nato ang values nga ginatudlo no ni Jesus ilabi na sa atong ebanghelyo. Sumo kini mga igsuon, no? Ang sekreto sa malipayon nga kinabuhi. Anaa si Jesus o mapuy-an ang iyang pagtulunan. Ilabi na kinibitaw paghikalimot yun sa kaugalingon tungod og alang sa uban. Kay nomdom po ko sa usa sa mga messages, no? Sa amo ang retreat mga igsuon, no? Ginaingon dito nga, love your enemies. Love your enemies. And pray for those who persecute you. Higugmaon. Pero, naapagi mas lahom pa mga igsuon. No? O giingon dito nga, there is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Nakanabitaw. Kung higugmaon na to, no, ang ato ang isikataw, no? Ang ato ang isikataw, love your neighbor as yourself, no? Mura bag ka ng katunga, ang ato, katunga, murag pantay ba, no? Gugmao na ito itong kaugalingon, gugmao po na ito itong isikat tao. Pero, napagimaslaw, ng tibuok na itong kaugalingon, no? Ihatag mga igsuon. Ug mo na consequence kung ana ang Dios, no? Sentro, no? Ana sa taliwala, no? Diya sa atong kinabuhi. Mo na sikreto sa kalipay. Ug mauni mga igsuon, ang kalipay nga nabatunan ni San Isidro. Mga apostoles, mga santos, nga kanang naningkamot sa pagkinabuhi, nga hatag yun ang tanan. No? I was told nga ang tema, no, sa atong piyesta, gigasahan, aron mo hatag sa uban, ug si San Isidro ang atong panag-ingnan. Simple nga pagpuyo no sa kinabuhi nga nang pagkasentro gyud sa Dios diha sa iyang kinabuhi, diha sa iyang pagtrabaho, anak ano na yung pagkamaampuon ug ang pagkamanggihatagon mga igsuon. So tama si Felipe, Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. We will be satisfied kung na ang Dios makaila kami ug mapuy-an namo ang iyang mga pagtulunan. So mo kini akong pamalandong mga igsoon, simple lang nga pamalandong ug hinaot nga katabang gamay, no? Diha usab sa atong pagpamalandong ilabi na sa ato ang pagpangandam sa maabot nga kapistahan.